and welcome back to our channel. Ayaw mo kalimot o pag-subscribe o pag-click sa notification bell below para sa new updates sa atong YouTube channel na Radyo Drama Bisaya. And daghang salamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpaminaw sa atong Radyo Drama Bisaya. Just chill and relax and enjoy the show. Agenda. Sorry nga gipahunong kog kalit kining auto. Unsa to? May gipakita si Clinton nimo? Unsa may gipakita nimo? Unsa may gipanulti nimo? Gisultihan ako niya sa tanan dyan. Gisayran ko niya sa tanan. Maodi ay nga kanunay kag busy. Muna imong gikabisihan. Mas nasintro pa ining butangan nimo kaysa umaabot ang kasal 2 weeks from now. Mas importante ni para nimo. Sorry, Jess. I'm so sorry. Pero wa kini magpasabot. Enough, John. Enough. Jesslyn. Naghatag og risgo ning butanga dili lang nimo. Lakip na nako sa mga tawo nga suod nimo. Wa pa nimo na ko na, ah? Unsa may mo makuha ining kaayuhan? Unsa man? You need to decide, John, bahit ining tanan og bahin nato. Jess. Sa laktod, angay kang magpili kung unsay importante para nimo. Kini bang imong gikabisihan nga way hinungdan o naghatag og risgo dili lang nimo, nako sad ug sa tanan nga naglibot nimo o ang ato bang relasyon ug umaabot ang kasal? Sorry kay kayo doon dyan. Nakasala ko di mo. Waman ako to yung ato. Siday, Lislin man ko akong gipogos. Gilupi ko niya dong. Pasilo at akong ko dong. Gusto ko may kumahimo. The damage has been done. Na-damage ka dong. Asa dapit. Nabangga ka. Hilom? Ingon bitaw ko mahilom ko. Dong! Asa man ka, Dong? Kadyat sa Dong! Pasilo asa ko, Dong! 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 Aha! Dong! Gokdan, be! Dagko kong tilo. Dong! Watas ako, Dong! Dong! Buhi ko! Dong! Dong! Pasilo alagi ko, Dong! O lagi kipasaylo ta na ka? Tinood! Thank you! Tinood! Kukusong pag-aksyon na lang ko doon, may bugatan ni May. Pagka ko gamay, da. Ano ba yun ka? I love you, Dong. I love you. Amaw. Ay, hala, no? Takuyaw ko din ni Dong Jan, no? Ano nag-iyon, anak? Mas Dong Jan, dahil gislin, ay! Nga maapil magkaday, tas kakuyaw, anak! Ambot niya, Hilary. Ambot niya. Ay nga, ano mga ambot magkaday? Nga ka mo may nag-istorya. Hilary. Ala. Sorry, dahi. Naunsa man ko, ay. Oo, niya, dahi. Oo, sa may sulti niya, dahi. Giingnan ko ikaw ambot. Wa ko mahibaw. Ay, wala gid ka makaibala. Ha, Peter, mag-iwag kasal. Ayaw na paghuna-huna pas umaabot na mong kasal, Hilary. Kawa na'y mahitabo pang kasal na mo ni John. Wa na. Pusyalan! Ambot lang, Heidi. Kung nganong na makaksimat na ako, nga dugay na di ay siyang may abutin ni sa ato. May pasabot pa siya ako sa rason. Related ko na sa iyong trabaho sa Sundao. But, I don't know kung tinuod pa. But wa ko niya makonvince nga matuo sa iya mga katarungan o pagpasabot. Sige, Heidi. May gibuhat sa kong report diri sa police station. Mutawag ako ni mo pohon. Or pwede ka sa buhog manawag ako diri. Basta there's a big possibility nga mabalhin ako sa syudad next week. Adto na lagi ko ma-assign dito. Malayo na yun ko nila ang tatay o nanay diri og sa akong mga igsuon. But it's okay. Mao magining pagpanarbaho o pagpanerbisyo nato sa gobyerno. Thank you, Hyde. Okay. Sige, bye. Hindi sunday na ring ang akong cellphone. Mapagarapag istorya na mo ni Heidi.
Asa man ang nanawag? Oh, si Gislaine. Anong nanawag mo ni siya? Hello? Jess? Hello, Clavel. Yes, Jess. Kumusta? May balita ko nimo og tingali. Malimpay ka ini. Ha? Unsa kong balita? Dili na madayon ang umaabot na mong kasal ni John. Unsa? Unsa dili pa dayon? Og ang anong niingon ko man nga malipay ko ini. Oh, hello? Hello? Jess? Hello? Gislaine? Jess? Naputol. Nga naman to. Mag-return call ko niya. Ano man tawag ka na, Gislaine? Ay! Hindi mo man tawag ka itong gibuhat! Ano yan, may asa mas day, Clavel? Wala mo to ba? Tanawa, tanawa na ko do, ha? Ikaw ragi hapon, gisakitan. Na, tinuod yun di ay, nga dili pa na yun ang iyong kasal dong dyan. Ay, tinuod na yun di ay! My God, mo rin gibuhat ni Jocelyn Club. Maabi lang nanawag ko nimo dyan. Kay nakalitan kaayo ko. Labi na siyang giingon nga malipay ko sa maong balita. God. Jan, Sorry, Club. I'm so sorry. Ikaw na rin sa ni Jess, please. it's okay, Jan. It's okay. Oh, nahilom siya. Hello, Clavel? Yes. Di ba ko, Jan? Again, sorry. Don't worry, Jan. It's okay. Bye. Sige. Bye. God. Unsa inyong gipagsultihan ni John? Matt? Ni aga? Always di mo magtinawganay? Mo ba, Clavel? Matt? Nga naman, dili ka man matuon ako. Tinuod ang akong gisulti. Nga nanawag ko ni Jan tungod sa pagpanawag usab ni Gislaine ako. Kung gusto nimong i-verify, tawagin si Gislaine. Jote pamangga ka, nga migawas man ka sa presinto. Kaya dili ko gustong ato ka mag-iskandalo o magbinastos. Binastos ba rin ang nangutahan na lang ko kung magtawganay ba di ay mo dyan? Gitawag ko na ikaw, Matt. Pero dili ka mamati. Dili ka matuo. Patuon ko ni mo sa imong bakag. Ambot ni mo, Matt. Ayaw kong pugsa. Please lang. Ayaw kong pugsa. Ay, pugsang unsa? Matt, kisakitan ko. Uy, iko. Unsay buot ipasabot sa imong giingon. Nadili ko ikaw pugson. Ha? Makigbuwag ka ba na ko? Mao ba, Clavel? Tubag ako! And that's it, everyone. Stay tuned for the next episodes. Bye!